tabang ang usa ka asong Pinoy, ang Aspin. Straight to the point. Nakatultol sa mga rescuers kung asa dapita ang nahimutangan sa mga tao nga nalusnuan o na tabunan na magkasama og yuta. Straight to the point. Samtang ato hiskutan sa mga kasama karong taon-taon, gumikan kay dunay usa ka maestro, naunsa maning mao nga maestro mga kasama, iyang gi pa kita unta no, gusto siya makakita sa abs sa iya mga tinunan. Nauwa mga bata, gipaak man oo mga tinunan, usa ni mga maestroha diay ha. May kaliwat po ning Aspin. Oh, namamaak man ngadto sa iyahang estudyante. Patagan ay pagtagad unya mga kasama karong taon kay ang amahan ning usa ka bata nga gipaak sa maestro usa ka pulis. Ay desidido ra ba yun ning amahan nga mo file og kaso batok niining mao nga maestro. Unsa man ka sir, ma'am ka? Anong gusto man kamutan sa abs sa mga tinunan, sir or ma'am? Sir, okay. Kinsa man ning mao nga maestro? Kay ato man yan ila-ilahon ron karong taon-taon kining mao maestro kay public official man kining mao nga maestro. Although na kita gitawag og right to privacy or Data Privacy Act, pero ang ato ang Constitution mismo mao nagmando magkasama ang atong batakan nga balaod nga ay pinakagamhanan sa tanang balaod ang ingon, public office is a public trust. Unya tanan nato mga opisyal sa gobyerno kinahanglan transparent ngadto sa publiko. So kini ni arong hitabua nakakuha kini interes sa publiko kun unsa ba ang safety sila mga tinunan, unsa na nila mga tinunan nganong ipakita man yun ang abs oy. Tataod lang. Ko na nato makasama ang report gikan sa Pag-asa Mactan aron may bawat ta kung asa na napita karon himutang si Bagyong Inting. DYHP. Una sa lahat. Weather update. Gikan sa Pag-asa at ikaw si Ever Tinio. Ever, may buntag? Okay. May buntag attorney o may buntag sa mga tigpaminaw. Kini ang pinakabago na weather update karong orasa adlong Martes sa Setyembre tuig 2024. Ang sentro sa bagyo na atong ginamonitor na si Enteng naa mahimutang sa may coastal waters sa Lawag Bikid, Ilocos Norte. O aduna na kini gikusgon sa hangin na moabot og 75 kilometers per hour duol sa sentro og paghurot o gustiness na moabot og 115 kilometers per hour. Ang nasabing bagyo nagpaingon sa amihanan ngadto sa kasadpan gipaspason na 25 o 20 kilometers per hour. Ang kaning bagyo nagpadayon gihapon silang nakaapekto sa mga probinsya sa may northern Luzon, particular na diri sa may western section sa northern Luzon, ug aduna tay mga nakataas na active tropical cyclone wind signal sa mga nasulting lugar. Base sa atong forecast, si Enteng posibleng mukusog pa sa severe tropical storm sa sunod na 12 ka oras apan kini magpadayon na mulayo sa Pilipinas hangtod sa makagawas na kini sa keeping area of responsibility ug mga adlaw. Ang gawas niya na padayon gihapon nga makaapekto ang hangin habagat dinhi sa may western section sa southern Luzon ug lakip na dinha ang Katibo, Kabisayaan. Para sa kahimtang sa atong panahon karong adlaw, ang atong mga silingan dinhi sa may western Visayas makasinati og madagkong na kalangitan na adunay mga katagtagtag na paguwan, panugdog ug kilat tungod gihapon kana sa hangin habagat. Kung sa nahibiling bahin sa Visayas, lakip ng diri ang probinsya sa Sugbo, makasinati ta sa medyo mapanganuron ngadto sa madag-umon na kalangitan na adunay mga patak-patak na pag-uwan, panugdog ug kilat ug kana tungod pod sa localized thunderstorms. Mao nga atong giabisuhan ang atong mga tigpaminaw na mahimo ay mahimutayon sa mga weather updates and influences na atong gipagawas diri sa Pag-asa Mactan. Kung paano sa kahimtang sa atong hangin o kanagatan, makasinasita og hinay ngadto sa kasarangan ng hangin na nagagikan bagatan sa habagatan sa sagpan diin ang atong kadagatan adunay hinay ngadto sa kasarangan na pagbalik. Dinhi sa Cebu ang dagat motaw binyang alas 11:09 sa udto ug mohunal sa alas 4 sa gabi.
ug karong adlaw ang atong temperatura diri gihapon sa Cebu. Dagdagan tubig guys kay Celsius. Ang atong So, haling adlaw ginamos, sa guys, kunyang oh. alas 5:52 Okay guys. sa hapon ug mo silang kunyang alas Ginamos, 5:35 sa buntag. Ito, ginamos. Ug ang atong Philippine Standard Gusto Time sila, malapit guys. sa 8:32 AM. Ug kanang pinakabagong weather update karong buntaga gikan diri sa pamuhatan sa Pag-asa Mactan kini si Everjan Tenyo Alang, nagpahinungod guys. na sa kabago-bagong panahon. Aduna kay Pag-asa para sa saktong impormasyon. Maayong buntag ug daghang salamat. Everjan, unsa may epekto aning bagyong Inting sa tuarong Sugbo? Karong adlaw. Epekto sa bagyo, sir. Yes, diri sa Cebu. Kumusta man na ato ang kahimtang sa panahon? Unsa epekto ni Inting although nakalayo na ni sa Cebu? Unsa epekto diri sa atong Okay, aron sir. sa Cebu? Everjan. So, si Bagyong Enting, sir, ana-ana na himutang diri sa may diri na sa dagat or kadagatan sa Ilocos Norte. Sa pagkakaroon, wala kitay nakitang unsa mang epekto ang bagyo diri sa unsa mang bahid sa Visayas. Ug labihan na diri sa Cebu, sir. So, ang atong bantayan is mag-expect kita og fair weather na naay mga sansa ng mga pag-uwan diri labihan na diri sa may hapon ug sa gabi, sir, diri para sa Cebu. Okay, salamat ka Everjan ha. Daghang salamat, sir. Okay, thank you kayo. XP, una sa lahat.